The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hosea chapter 8 verse 7, for they have sown the wind, and they shall reap the whirlwind. Romans 1:25, they exchanged the truth of God for a lie, and worshipped and served created things rather than the Creator, who is forever praised. Psalm 119:11, I have hidden your word in my heart, that I might not sin against you. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Before we start our Bible study today, kinahanglan ang atong susi sa atong tagsatag sa kakalag kung nanapa pa kita mga sala atong nahimo nabuhat nining adlaw. Kung dili nato isugid kining mga sala, mahimo lamang kini silang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios busa. Sa dili pa kita magsugod, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo diya sa 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higalang wala pa'y kalwasan, gamita ka ng imong free will, and make the most important decision sa imong tibuok nga kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilong magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining layan usab nga higayon. Nga diin kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdaka na mo din nining dapita karon. Aron kami magkatuman nining among adlaw-adlaw bulaton pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat sa imong paghatag ka na mong lugway pa nining among kinabuhi. Gipabuhi mo pa kami, gumikan sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma. Dili kami takos gani mabuhi pa. Salamat o Diyos sa imong policy of grace nga nagalihok sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry.
Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo, atong mga subscribers, welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios dining adlaw. O samas nandan niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the real meaning of life, ang matuod gayod nga kahulugan sa kinabuhi. Now, ang atong kinabuhi mubo ra gyud. We have but a short life. Bisan og magkinabuhi pagkag sobra pa sa usa ka gatos, how is that compared to eternity? Sa ato pa, wag yo'y taas nga panginabuhi sa tao. Labi na karong panahon na ang span of life sa tao nagkamubo. So, atong gitutukan din ang mga punto sa kamatuoran, bahin sa tinuod, matuod yung kahulugas kinabuhi. Atong kinabuhi, of course, nasayod naman kita, gipahuwam ra kini sa Dios. We are on a borrowed time, gipahuwam ra kita. Unya usahay, murag makalimot, adi kay usahay kasagaran gyud. Makalimot kita nga ang Dios may gunit sa atong kinabuhi. He is holding our life. Nga murag ni gitandi nato ning kinabuhi natos, murag bitay og gamayng lanot o tanod ba nga gibitay lang kana ug mahimong putlon kana sa Dios any moment, any time, sumala sa iyang perfect timing. So makita nimo how kanang kamubo ra gyud sa atong kinabuhi. Sugmao nga atong giduputan karon sa pagtuon ang mga points of doctrine nga nagasuportar niini the real meaning of life. So ang atong kinabuhi may nungdanon sa tubangan sa Dios. It's very, very critical nga kung naimo ka ng iwaldas-waldas, then you're just wasting your time. You're just wasting your ability, and you're just wasting your opportunity. Kaya ang kinabuhi sa ang gihatag sa Dios kanato, iyang ipagamit sa sumala sa iyang kabubuton. Kaya kung imong kanang dili nimo panubalingon ang iyang kamaturan, iyang pulong, then wa gyud kay ideya unsa ang kinabuhi. Murag naglutaw lang ka, murag gyud wa gyud kahulugan ang kinabuhi. Mabitaw na karong panahon na labi na nga na nata sa mga katalagman, of course, ang tibuok kalibutan magkaroon nakahiagom nining katalagman nga kining gitawag og pandemic o kini nasayra naman ni sa Dios kaniya tunwa pang tanan nga may tabo kini hasta kaya nga naman it is the Lord Jesus Christ who controls history. Siya nagdumala, nagagunit, nagagunit, nagakontrol sa kasaysayan sa tao. So, naibawan na nin tanan. Unya, na prinsipyo nga itong tutukan nga, dili makatugot ang Diyos sa mga hitabo. Kung why iyang pagtugot, but pasabot, ayaw kalibog niya na. Kung ay mga panghitabo sa atong kasaysayan, dili ka na may tabo kung why pagtugot ni Ginoong Hesukristo. Na naklaro nimo.
dili mahitabo ang unsang mga pangitabo nga sama niini karong pandemic. Dili mahitabo kini kung way pagtugot ni Ginoong Jesucristo. Kaya nahitabo man kini may pagtugot. Nasayon siya. O nasayon po siya kanos ang mahuman. O mo ni ang atong atubang karon nga kung wa kay pulong sa Diyos wa kay kamatuoran, natural gyud ikaw tarantar ka, kuyapan ka, mahadlo ka, buton ka sa katalaw, so pa manigingon nila mapraning ka, you will be paranoid, you will be anxious, all of this. Kung wa man kay magamit nga kaligunan, kabarugan, your stability in the midst of any kind of epidemic o sa mga katalagman umabot sa itong kinabuhi. Mao ni nga itong gitunan. Labi na ni nga itong kinabuhi sa tubangan sa Diyos. It's precious before God. God does not want our life to be wasted. Mao ni nga kita, human kita maluwas. Of course, naibaw naman ka nga. Sa pagkadungog na to sa mayang balita sa kaluwasan, mihimo kita og desisyon mudawat batan niya na umusalikway ba. Kay gihatagan mangitag kabubuton sa Dios. Pagamiton man tanini. Mao na nga ako bitaw kang giingnan sa prinsipyo nga God controls everything. Okay? Prinsipyo ni. Ang Diyos nagakontrol sa tanan. Gawas lang sa usa. Ay usa ka butang nga di siya makakontrol. Unsa man na? Ang imong kamubuton, he cannot control. Diligan siya makatandog niya na. You see? He cannot touch your volition, your free will. That's why giyatagan ta sa hingpit nga kagawasan sa pagpili. God has given us the freedom of choice. You see? Natay kagawasan sa pagpili. Mo na ipagamit ni sa Dios kining kagawasan nga iyang gihatag. But bantay nga ang prinsipyo po nagingon nga with that freedom, complete freedom goes responsibility. Sabtag yun na. Mauban yun ang responsibilidad. So, ang pangingon mo, God controls everything except our free will. Dili siya makatandog. So, bantay nga, bisag unsang desisyon nga imong himuon sa kinabuhi, ikaw o ikaw ra gyud ang manubag sa resulta niya na. Gusto? Why labot ang uban? Wala. They have nothing to do with your decision. Natingaling mo yung ka mga tarungan ka sa manggi na influensya mo ko niya. Influensya ang iya. Ang iya was to influence you, but kinsa may mohimong desisyon, siya ba o ikaw? Ikaw man. Mawala nga ikaw may manubag sa imong himuong desisyon. Kay in the first place, mitugot ka man nga magpa-influensya niya. Imo na ganitong kabubuton nga nagpa-influensya ka niya. See? Namaw niya itong mga punto nga gidaan nato diha natimaning ang Dios is a God of order. Pinaluna ang iya sa Dios. Ang iyang kanang plano is the best and the highest. Ang iyang plano is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, o problem solver. Ano ni plano sa Dios? Description ni sa plano sa Dios.
Saan di mo ni makatuni? Dili sa mga universidad, mga eskwelahan, mga kulide, sa pulong sa Dios. Diha ra gyud nimo makatuni kini sa Biblia nga nag-contain sa pulong sa Dios. You see? Ang Biblia, God, does not only contain kanang mga prinsipyo o unsa. It contains the Word of God. Pulong yun sa Dios. Kung mao na nga, kanang papilion na po ka. Mutuo ka ba niya? O di. You see, it's a matter of choice. Kung ang imong pagkakristohanon, kung buot ka nga ma-spiritual, magatubo niya sa pulong sa Diyos, it's a matter of choice, gihapon. Imo gihapon ang kapilian. Kay, lagi tagan tas kagawasan sa pagpili. It's up to you. Kung buot ka bang ma-spiritual o makarnal. So, mao na. Tanawa na nga ang Diyos. Buot niya nga magkinabuhi kita sa husto, tukma, mahuluganon, mapuslanon, madinaugon, all of these adjectives na itong gisgutan. Kaya ang Diyos, sa iyang grasya mo, manipalisi sa Diyos ang grasya. Iyang Satanas sa evil, dautan. So mo na nga pili na punta. Ang evil ba o ang grasya? O na kining atong gitunan mo ni nagsunod kita sa policy sa Dios nga grasya. Ang Dios mahigugmaon, matinumanon usas mga kinaiya niya. He is loving, faithful God. Ngari ka nato nga mga anak niya. Anak naman ta niya. Nahimot ang anak sa Dios. Ni atong higayon nga atong gituuhan, gidawat sa Ginoong Kristo nga atong manluluwas. So mo na nga, as a loving father, mo naman siya ang atong amahan. Dili kita naghimo, nga kita nahimong anak sa Dios nga, ang Dios tungod sa iyang, unsa, pulong sa kamaturan man ang pag-ingon niya nga kita nahimong unsa mga anak niya sa gayon nga kita mudawat sa iyang anak nga maoy atong manluluwas diha ta nahimong anak sa Dios. Wala kay anak naman ta niya. God is a loving father, faithful father. O na diya sa Salmo 139 versikulo 1 nag-ingon nga, my child, you may not know me, but I know everything about you. You see? No, nag-ingon sa versikulo 1. Anak ko, dili tingali ka, ka masayod kinsa ako, apan ako nahibaw sa tanan bahin kanimo. O na Bisaya. And then diha sa verse 2, nagaingon, I know when you sit down and when you rise up. Nahibaw ko sa imong paglingkod o sa imong pagtindog. Verse 3, nagaingon, I am familiar with all your ways. Just imagine that. O niya diha sa Mateo, Kapitulo 10, versikulo 29 hanggang 31. Even the very hairs on your head are numbered. Ang imong mga buhok, ay numero ka na sila, tanan. And diha sa Genesis, chapter 1, verse 27, nagaingon, For you were made in my image. Gibuhat ka sa akong dagway. You were made in my image. Diha sa Acts chapter 17 verse 28. In me you live and move and have your being. For you are
my offspring. Na, sa kanindot niya na, anak kita sa Dios, dili ka na kay pagpahambog. In fact, pagpaubos ka na sa iyang tugon, iyang pulong, iyang una-una, iyang kabubuton. Nga kita, mahiluna diya sa iyang grasya. O, mo na nga, may nungdano na itong pagkinabuhi. O, ako ka magyatagan og mga punto sa doktrina kagahapon may tungod sa mga buot sa Dios nga atong maangkon. Our characteristics maumol atong mga kinaiya nga atong maangkon ang pagkamadinaugon espirituhanong hamtong nga magtotoo, spiritually mature. Kano saan mo maangkon kini spiritual maturity? Human nimo makabot kini umikan sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw on a daily basis. Sa mga mukaon tag loto kada adlaw. You see, because the food of our soul is only the word of God. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Naapon nas Deuteronomy 8:3. You see? So pagkano na itong kalag sa pulong sa Dios. Buot sa Dios, kita magkinabuhig, madinaugon nga kinabuhi. Sophisticated, kanang unique, dynamic, mabulokon, fantastic, fabulous life. O nga kita makaangkon nga nang kinaiya nga maokupado na kita sa persona o kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Gumikan sa atong pagpadayon sa pagbarog nga kita on the God emphasis side na kita sa iyang kanang kiliran diha sa Dios and God emphasis side, not man emphasis. Naunta kita magakinabuhi sa usa ka mabulokon nga espirituanong pagkinabuhi. Not necessarily a dynamic personality, dili man na. That's not the issue. It's the dynamic spiritual life. Unya, buot sa Dios nga kita magakinabuhi nga we are free from any mental attitude sin or personal sins. Nga wa kita niya na. Kay, of course, as children of God, wa naman na nato. Ingon nga mga magtotoo, mga luwas, we hate sin, you see. We avoid sin because we hate it. God wants us to be free from any of the personal sins nga itong ginabuhat na daw. Thus, sa ingon ni Ana, wa kita'y salang personal, then makaangkonta sa hayahay nga pangunahuna relaxed mental attitude. Dili magkatawato ng uban kay murag madritso nilang sin ang relaxed mental attitude sayo ayaw na. Okay, that is the opposite. God wants us to develop a relaxed mental attitude. RMA, relaxed mental attitude. Hayahay nga panghuna-huna. You see? Unya, buot sa Dios nga kita kumplito yun. Kumplito na atong dakbalay sa gitukod din sa atong kalag. Oh, you know already, I have given you the memory aid yesterday. You see? So that sa imong pagtukod niya na we can have maximum function in the spiritual self-esteem. So, all of these things nga buot sa Dios nga atong maangkon. Buot sa Dios nga maangkon nato atong
sinati na gyud ang pagkamapaubsanon. Maintain that humility. And then courage, ability to think under pressure. Natay kaligon. Integrity ang atong pagkamatarong sa tubangan sa Dios. That we can be reliable, can be trusted. Gawas pa ang atong pagkamatinudanon, honesty. O well, synonym ni ini, matinuoron. Then gawas pa ni atong pagkamangyatagon, atong kanang masinabtanon, ang atong pagkaaghop, malumo, na atong pagkasayod sa pag-distinguish nato from false from the truth. That is discernment. Nagitawag nato sa in English, discernment, ability to distinguish false things from the truth. And then naatay tenderness, meekness, kalumo. And then maangkon ang kanang katakos sa pagsulbad sa atong kaugalingong mga suliran. Pinagis paggamit niya itong gihatag sa Dios nga 10 problem-solving devices. Numdum ka sa memory aid nini. RFFG, DPIHPO. So, na. Use the 10 problem-solving devices without running to anybody. Nga di na kinahanglan nga mo dango kapag usa ka tao, bisan gani usa ka pastor, and ask for counsel. No. God wants you to be autonomous, self-sustaining. Kaya na naman kay capacity, katako sa pagkinabuhi, katako sa kanang pagkalipay, capacity for happiness, capacity for blessings. Therefore, yan ang pagiha atong may maya ang Diyos. Of course, di man kita lagi ang makaymaya sa Diyos. Ang Diyos ay makaymaya sa Diyos. Pinagi sa atong pagkabot na niya sa atong common goal, which is spiritual maturity. Then God glorifies God. Gumikan sa atong naangkon, nakabot nga espirituhan ng paghamtong. God is glorified. O in short, na natay capacity for life. Don't take katakos sa pagkinabuhi. We can handle any kind of matang sa pagkinabuhi, be it prosperity or adversity. Kaya na nato. We know how to handle because we have the capacity for life. Gawas pa niya na ang mga kinaiya pagyud nga atong maangkon niya sa atong pagpadayon sa pagtubo diya sa pulong sa Dios. Kay mo ra maguni ang process, the process or the mechanics nga atong makabot ang atong tumong, atong goal is to keep on keeping on. You see, mon spiritual momentum, pagbuylo sa atong kinabuhing Kristohanon. Aron mapanag-iya pagyud natong uban pa mga kaayuhan like na natay tranquility of soul, kalinaw na sa atong kalag, stability of mentality, kalig-on sa atong panghunahuna. So mo kanang gitawag og kaisog, courage, inner courage. Kanya na natay gitawag og composure marked by self-assurance. Na natay kinabuhi nga grace-oriented na kanang umol na gyud kita. Okay? Naanad na ta, na umol na ta diha sa kinabuhi nga may grasya sa Dios. But pasabot, grace mo ay nagaumol kanato sa atong pagkinabuhi. And then we become doctrinal oriented to reality. You see, not live a
life of unreality. Kung wa kay pulong sa Dios mo niya mong dangatan. But ang atong gitutukan din ang mga positibo. But pasabot kantong imong pag-uyon sa o pagsanong sa stimulus sa Dios, stimulus sa pulong sa Dios. And then gawas pa niya na ananatay capacity to make good decisions kay ato man ang buhaton diha sa sulod sa power system sa Dios, the operational divine dynasty, because we make decisions inside a position of strength, no, ng operational divine dynasty. And it is a mental attitude, timanina. And then nanatay personal control sa atong kinabuhi. Pinagi sa atong pagpuyo, pagfunksyon, o pagpadayon sa atong pagbuylo sa atong espiritualong kinabuhi. Sud diya sa operational divine dynasty, fulfilling the protocol plan of God. Gawas pa niya na atong maangkunaw niya ang gitawag og personal sense of destiny. Nga nanatay self-confidence gumikan sa pulong sa Dios nga nagaling na diya sa atong kalag metabolized Bible doctrine. Kung gawas pa ni nanatay gitawag og self kanang command nga poise kana, that is the synonym, poise. So mao ni ang mga pipilalang ka mga punto sa doktrina nga magagiya kanato sa pagkabot sa atong spiritual objective, which is spiritual maturity. Pagkanindot yun, kanang atong maangko na kanang mao nga kanang ang sa atong pagkinabuhi ingon nga mga anak sa Dios, because God, as I have said, kanang wants us believers to have a dynamic life. Dynamic. Wa pa mangyog ka tingali makasinati yun nga unsa ka mabulokon kulbay hinam kining Kristohanong pagkinabuhi. Na mao ni gisigihan atong tuon ang atong gitun-an ng mga paagi sa Dios nga atong sundon. Kay sigurado magyud when God says something, He says it and He means it. O sigurado magyud na, garantisado magyud. It's a matter of faith. You see, inumdumi ang prinsipyo. We no longer walk by sight but by faith. Ano nga itong pagkinabuhi karon? Nagi sa pagtuo. Now, dilibot ang Diyos nga makinabuhi tag kanabang maingon ta nga murag way gana, boring. You see, boring gid kung wa kay pulong sa Dios, kung wa kay kamatuoran, mao na rabidangatan. Yeah, even though if you are a believer. So a believer's life is boring if you do all the work and not allow God to do for you. Kaya ang policy sa Diyos nga, siya ra ang magabuhat para nimo. Mo na kanang policy sa grasya. You see? Kaya ang mga tao gudrong panahon na buhat mo ni ilang pagkadakan. Buhat. Diba? Buhat mo ilang pagkadakan. Kay nasa na wa sila sa passing niya na ang mayong buhat dili mangud na mo'y patukuranan sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Ambot ta sabot, wa ko magaingon nga dili lagi itong mubuhat o maayo. No, what I mean is, ang pagbuhat dili na maoy paagi nga mahimaya ang Dios. Dili.
tuguti ang Dios nga mulihok diha nimo sa imong kinabuhi ug mao ka na ang paagi sa policy of grace. Isip mo na ang policy sa grasya. Mo bitaw nagsitag tuon dinhi kay aron magatunan nato mga paagi sa Dios. Ang iyang protocol may atong gitunan. So, if you just keep on doing and doing alang kunuhay sa Dios, kanang without allowing God to do for you, then your life becomes boring. It becomes boring. Mona nga usa nining failure nato ingon nga mga magtotoo makalimot kita sa pagpasalamat sa Dios in everything nga atong nadawat gikan kaniya. Kaya ang Bible nagaingon, always give thanks, in everything give thanks. Always give thanks. In everything give thanks. So, ayaw overact, mapunguban nga. Mahingaw, praise the Lord. Nga why right thinking sa pag-ingon nila niya na. Mura balag na kanang nauso balang. Mura balag why meaning. It's true, there are instances atong kinabuhi nga we will be shocked. Tingali, gumikan kay na ay mga krisis o mga disaster nga moabot na sa itong kinabuhi. But kung naa kay pulong sa Diyos diya sa imong kalag, you are able to face it with stability and courage. Ano itawag ito, courage under pressure. So, ang pulong sa Diyos mao'y hatag kanimo, it will make you progressive in your spiritual life and nothing else. Why lain? Mao na nga ato ning ipadayon ugma. Dinhi lang mo nakita kutob o ayaw sipyat sa sumpay niini nga niya pagkatay daghan kayo mga puntos doktrina nga atong pagatukion. Ayaw sipyat o kamo nga bag-o pa, dupot lang. Just keep on keeping on, padayon lang. Magampo ta. Amahan na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya. Ngay imong gipalihog sa among kinabuhi hangtod ning higayuna. Dili kami takos dinhi o Dios. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saado bani kami sa among pagbubuwag ning adlaw. Likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma dinhi. Ini nga among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.